you can see sa taas, antipas. So karon na amin taro sa antipas para mag magic show. Niya ipakita na ako na mag makeup ko as clown. So see you later. Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kala. Sabay ka kadali, walay magpalahi, tawagan na sila. What's up? Nanami dire sa may antipas na ako'y show karon dire. At isa-isa ka balay mahimo kong clown. Makita ko ninyo niya na mag-makeup. So as you can see sa taas, antipas. So karon namin taro sa antipas para mag magic show. Niya ipakita na ako na mag-makeup ko as clown. So see you later. Touchdown here sa among area kung saan kami magpa-party, mag-show. So dyan lang. So magpa-party ka ako and mamaya konti mag-makeup na ako. So touchdown na kami. I'm here in Antipas. Tawagan na sila, apili og pagdali. Hey, tara na, ug tawagan na sila. Ayaw na pag
paglangay wa nay higayon. Para ato ang huna-hunaon ng mga sugilanong nagdala og kasubo sa atong panahon. Bisan pa og pila man ka problema mo labay, lingawon ka namo pag ayo kami imong sabay. Tara bay, ayaw na pag inarte way ulaway, hinaturangan